DXDC Radyoman Report. Gikatingad-an sa mga residente sa Samal Island nga naa day giingong balon apan gituuhang tunnel silang lugar ug kung walay na disgrasya dili usab nila mahibal-an. Kini human nga adunay duha ka batan-ong nag-edad 20 ug 16 anyos ang nahagbong sa maong balon sa Purok Riverside, Barangay Kugon, Babak District, Samal Island, Davao del Norte niadtong Sabado, December 9, 2023. Sa impormasyon gikan sa Davao City Fire District Special Rescue Force, pinaagi sa Facebook post nga aduna kinigilaw mo nga 220 feet din atol sa ilang rescue operation. Patay ang usa sa mga biktima samtang luwas sa bangusa nga matud pa mga trabahante nga mao'y nagalihok sa balon. Sa inisyal nga pagpanubay, nahagbong ang hagdanan nga gigamit sa duha, hinungdan nga nahagbong sab sila. Daling naglusad ug high angle ug confined space response ang otoridad ug ginasuta usab kung kinsa ang nagpaluyo sa mong balon nga gituuhang walay permit. Butyag pa sa yang si Fatima Faith Fuentes nga mao ang problema o bisan unsang konstruksyon silang lugar ang ipahibalo sa publiko aron luwas sa disgrasya ug sumala pa niya nga bisan pa man og kana publiko o pribado ang konstruksyon o aktibidad ang ayang iagi usa sa lokal nga panggamhanan. Duda sa mga netizens nga basin ug adunay mining ang lugar tungod dili katuuhan ang 220 feet nga gilaw mo na sa balon. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radzuman Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.